paning kamuti nga makasal ka sa imong kalibin naron ma-plus na ka. Permi pagbusa kay kakpus, ayaw na panghilabot anang mga kabet man ka sa driver o konduktor. Ilaman ng problema dili imuha at di man na imong kinabuhi. Dayo pinahaba di ay gagalit kuno nga di bagag nawong waha. Gitawag ganiyong kabit kay bagag nawong sila rapuy. Wa pa jud ka na human sa imong kamal, di ta ka nang sigpangilabot nimo sa mga tao diha may pagatimanon nimo. Imong gibuild na pamilya nga mapakaslan ka simong kalivin naron bisan nasa kadalhon magbiyahe free ka cha. Wa may makuha nimo anang sige ka panghilabot sa ubang tao.